Gibuksan na sugod karong adlaw ay kaduhang venue alang sa mass vaccination rollout sa Mandaue City. Hamugaway ra hinoon ang lugar apan may mga gipalambo pa nga proseso sa dapit. Ang report ni Nico Sirino. Unang adlaw karon sa paggamit niining building sa usa ka universidad sa barangay Look, Mandaue City. Mga residente sa 13 ka mga barangay ang giakomodar sa ikaduhang vaccination site sa Mandaue City human sa sports complex. Anaa sa ikaduhang andana ang mga lawak nga gigamit sa tanang proseso nga subayunon sa mga senior citizens. May ubang mga lolo ug lola nga naglisod pagsaka sa hagdan. Apan matod sa opisyal sa syudad, mananghid pa sila sa paggamit sa elevator nga nahimutang tungod sa registration area. May laing elevator unit hinuon sa unahan sa building nga magamit gihapon. Target unta sa Vaccine Operation Center makaserbisyo ug moabot 500 kada adlaw sa maong lugar. Apan obserbasyon nila, dili pagyud ingana kadaghan ang ni anhe. Maybe because first day nato and then it can also be related sa katong uban nato nga mga priority group nga dili pa siguro ready o nagduha-duha pa nga magpabakuna. Gihulagway ni Malate, hapsayra ang dapit ug nang hinaot nga mas daghan ang madasig nga magpabakuna. Banabana nila, anaa pa sa 15 ngadto sa 20% sa mga senior citizens sa syudad ang nabakunahan. Wala pa kaabante ang Mandaue sa sunod nga priority sector nga A3 o persons with comorbidities kun mga tao nga dunay mga balatian. We just giving all the opportunity to our seniors and following strictly the prioritization as per DOH guidelines. Samtang si Mayor Jonas Cortez padayon nga miauhag sa katawhan nga dili magpanagana sa pagpabakuna kung ila ng turno sa priority list. Time is of the essence gyud aning atong vaccination. So manghangyo lang ta sa itong mga kaigsunan to please follow protocols on sa procedure nga gipahigayon sa atong EOC. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.